medical workers. Yun to namin mga medical workers. Mga out na ninyo guys. Tingnan kay medical workers. Wow, kabibi. Alam ko sa guys na ma'am. Guys na yung very smart. Makanipis yun. Muslim. Mas layo pa itong Warren. O, layo itong Warren. Mas dool ni siya. Sa'yo mapinastuhan. Sa'yo mapinastuhan. Province po. Thank you kayo. Medyo na day. Yeah, kanaan. Salamat kayo kung mag-ibon. Sa mga presidente. Sige na po. Sige. Salamat kayo guys sa inyong pagsunod sa mga video. Tapos kanong na ilang ako sa mga video. Thank you guys. Follow mo, share mo sa